Unsa naman sa nikong cellphone? Uy, ni hang up naman sa taon ni. Uy, di naman ni mo function. Paayo na sa kuning siguro. Mupanot ka sortres sa kina sa ibang gihatag nga numero te. So, tres na pod. Naguba naman gini kong cellphone. May no labot ka kay ko lagi paayo. Kana sortes pagdagdag na sa intawon dong. Paayo na sad na te, kapuya din si paayo ate oy. Paayo ko ni kay nga kung uy chat ba yung unsa na mo magbuog ato di may mag-chat ato. Mabay ka te, nay uyab ako wadyo koy uyab. Sa pabibuya pa na mo man game brief gali na dagan yung nag-ispat niya. Uyab ka ka. Akong cellphone ka na, igana na ko i-touch, dili man ma-touch. Ang huwag, nataka lang panutulog mo na sa Palawan Pawn Shop. Paayo na ni mo no. Kasi Palawan, asa na yung sa kwarta ni ipaayo ni te? Pawn Shop ba? Di unsa din na sa siya. Akala Palawan Pawn Shop te, mao na padala kag kwarta or magkuha kag kwarta kag padala. Pawn man na, Pawn Shop, gyapon. Padala Pawn Shop. Dila Pawn Shop te. Nanay kuan kanang nanay shop sa nga. Pawn Shop na si shop nga tig-ayo. Ay, sa bara oy, pawn nya. Ala sa ilang lugar pawn na. Pawn lugar na. Ipaayong telepon. Ang kung kuya benar makita anto mo ba? Ing nakuha. Isig asar ba to maglaro-laro mura ba to si tibak nga amo pero. Wala gite, so ila ko ato. Nakuha i-report sa ko aron. Ang lagi te. Budi ra ba na mo function ako cellphone? Ha? Di na mo function ipaayo na sa Palawan Pawn Shop. Oh lagi te, Palawan Pawn Shop nga. Mao na ba sa cellphone? Okay kay Oh, te. ato na dito. Ato na ko te. Uyab na ko ba? Ate si Rosa mga ito. Ano? Kung arganita ba? Ato kaslingan ba? Silos-silos pa yun. Nabur. Ilan ko na. Ito emang hobi na eh. Kay kuan sa. Uy, pahinguan ay kamay na. Sa adik ko padane kay paayo po ito sa kining sagbunan ni ate. Ato na koy. Uy, asan dito kong uyab? Uy, ganyan rin kung buntag pinaabot ay na. Nahapon na lang. Di yung lang gangis. Huwag yan pinaabot. Ano, uy? Tumaan ka kung niya sa? Lamok man eh, uy. Lamok po niyo kang hinuwag, Jod. Kita, ano ka to? Ito yung diximate. Uy, di ka alion ba? Uy. Paabot na lang ko diri, uy. Ito maggabihian na lang ko diri. Si paabot. Siya ro, walay mo. Kuan intawang pakita intaw na ako. Sus, happy ko sakpi sa manghut ko uyab na niya. Sus, nagani wa siya kabantay ba? Dali, agil ko kupo-kupo eh. Purag santil mo ba? O baka to siya kamayong no? Pero di gito mailigit siya kailan ako kahit kadaman ko aning kuan. Kailan di siya gaganaan mo ko. Sus, kung uyab ron saan ka to ron? Dako na kitong mata ron pinaabot ron. Tuon ko to. Kikit ron. Uy, mini magwapan. Paabot na. Inira ka gilamok diya. Masiga, ganyan ako puta pinaabot nimo. Nanggagis na lang. Okay, isog na. Sudah ko nimo eh. Kung sa magkaguran ka si Saddam noon. Usayo ta magkita niya karon hapon na. Ay, ayran kung pupon mo. Apa ko kuanan eh. Ano man usa nang ko hinungdan. Ah, wala. Wag kay labot na Ay, ko inangan na kay lain mo nagdugay ka ha. Paro nga. Tadi lain taon rido kita man rido ha. Paro nga. Larot pa niya kasi mundila niya. Daw ang na isa lain bantay ka po ha. Ay lang dahil istro. Adita dito na kay. Lamok ay. February 14 na ugma. Asa na ta? Dali dito. Kita taglamok dito. Ay, good gunit. Kita ko an. Suga pa nimo. Sabi ko buti na ko diri. Ay, gimana ka po ni ba? Dagang kay gamot. Ay. Kapoy galab. Ina mo ko aning tawhan nga nagpaingon diri nga may kuyo pa ba? Ha? Wala lang yun. Ha? Wala. Paingon. Pero ba okay ka? Hoy. Di doon na to kay wala. Isa kanang. Ha? Amo ni katabang ba nga wala na ko mabayad gahapon. Ay, matabang. Matabang ito nagbira na yung lagay. Oy, ayaw mo. Ginusa man ni mo day? Ako ni uyab. Uyab. Ako, uyab ni mo. Oh. Day ni ginumpong ni mo. Ha? Uy, darling. Patawarin yo. Patawarin yo. No.